Okay, sikad. Kasi nun sakto lang good team pa. Kaon da pre. Pasok na. Aksyon na kabalaka kay so ano. Susalo ibigay ni pa. Pre, kaon. Para niya sa bukid mga badi. Yan na ba? Yan na. Sakto lang lagi. Gamay ba niya? Ano ko ah. Yan na. Luto mo na. Ano po na siya makaluto? Budong tingin. Lungagan ba de? Lungagan, lutuan. Double purpose na siya. Dual purpose. Pero wala din. Saan? And here ang lungag ba de? Daon. May extension wire. Maghugas. Ano siya ba de? Extension. Mga baka na siya na mga pwede yung mga baka kanding din mga Brahman nga kanding ano din ako nga baka loko ng kanon mga badi sa tahidan ng mga badi hipos hagdan ay atas poste pikas ay arsa ba may na lang para mabuang gamay na lang ikulang para mabuang pinig na ba di oh kani Nakani kang isang buwan lumay suka Un. buang. Dili tamis yang karangya wala bati. So nagtiwas si mga badigay para mahuman yung ugma kung gamay na lang yun put pusti aya hugot time check 5 na ni ay baba sa balay nanghid ng punta sa ila ano eh
Sige na. Lord, Father. Another day, another work today. Para makauli na. Pagkainit. Ito yung amigo din niya. Amigo ah. Amigo ah. Amigo. Ito yung amigo. Nagkarali kainit kayo. Lebo na bukid na. Ay, init. Ah. Ay, init. Init. Dagi tira-tirada kay way init man. Tugnaw. Ba tugnaw guys tanan. Uli na mi karon. Uli na mi kami nga na sky. Go. Hipus na hipus. Oh ding dong. Uli na. Ah. Nega abot na. Punaki. Ay, cute din ni kunaki deh.